Kini nga itong mga higala nga mga dili katoliko ba, bisag unsa na lang ang naa sa ilang unahuna, o ang ilahang tawag ini nga gisulti. Ngon pa nila, instead of musangpit daw sila sa mahal nga birhen, musangpit lang daw sila dito sa Ginoong Dios. Nahulog nga ilahang gikontra ang mahal nga birhen ug ang Ginoong Dios. Dili baya, ano man kay sa bala ang kasulatan, ato ang makita nga ang mahal nga Birheng Maria na ay kalabutan ug kalambigitan sa misyon sa kaluwasan nga gihimo sa Dios nga anak. Atong hinumduman nga ang Dios mismo ang nagpili sa maong gitawag og babae. Kabubuton sa Dios mismo nga kung diin kining maong bayhana diha ibuntis ang iyang anak. Og kabubuton niya nga ang unod og dugo nga gikuha ni Kristo gikan sa iyang mama mao to'y gamiton nga pagpangluwas sa gitawag og tao. So therefore, ang mahal nga birhen og ang Kristo or ang Dios dili man nagsungag, dili magkabangga. Nganoman kay tungod sa hinungdan nga ang mahal nga birhen usa sa katuyuan ug kabubuton sa Dios sa pagpangluwas sa gitawag og tao. So, kung muhatag tag pagdayeg sa mahal nga birhen, dili ka nasupak sa kabubuton sa Dios. Kung muhatag ta og kining pasidungog sa mahal nga birhen, dili na pagsupak sa kabubuton sa Dios. Hinunua pinaagi ni ana ang Dios mapasidunggan. Ngano man kay gidawat man nato ang iyang gipili, gidawat man nato ang iyang kining kagustuhan or kabubuton pinaagi sa pagdawat ni ining maong bayhana. Diba? Ang question lang magud din na anong kalaban gyud kinilang mahal nga birhen? Nganong di gyud sila kadawat ba? Nganong di gyud sila kadawat sa mga butang o sa mga kamatuuran nga ang mahal nga birhen again na ay dakong kalambigitan sa atong gitawag og kaluwasan. Una sa dakong kalambigitan, naturalmente ang Dios malipay kung mudangop ta niya. Yamingon sila, mo diretso na lang ko sa Dios, tinalang ko maagi sa tawag ining mahal nga birhen. Unya, giun sa pagkaani mo pagkasiguro nga dunggon kas Ginoong Dios kung mo diretso kaniya. Di ba sa Juan kapitulo 9 versikulo 31, kung tawag ining wala ko masayop, ingon pa ni Ginoong Jesucristo nga ang Dios dili mo tagad sa mga taong makasasala. So kana mga pastoy, kana nagpatuo-tuo nga mo direkta lang ko sa Dios kay di na ko maagi pagtawag ina mga santos. Dunggon ka mo sa Dios. Paminahon ka mo sa Dios. Okay lang siguro ug wa mo yung mga sala. Okay lang siguro kung naa mo'y grasya sa makasantos kay dunggon mo niya. Pero sa karon nga panahon, ang tao, grabe ang tawag ining paglunang sa gitawag kasalaanan niya pagkahuman. Mingon ka nga, sundo nato, dito na lang kung mo diretso sa Diyos. Diloy, para makasiguro ta nga ato ang pag-ampo. Mahidangat ngadto sa Diyos. Man lang giingon ni Senyor Santiago, ingon pa niya nga ang pag-ampo sa tawong santos, dako ug kahimuan. So, ang mahal nga birhen, labaw pa sa ubang gitawag og mga ordinaryong mga santos. Kay inahan gud sa Dios. Di ba? Naagid akong kalambigitan sa kaluwasan nga gihimo niya sa tao. So kung siyang mag-ampo para nato, dunggon gyud sa Ginoong Dios. Pinangga gyud na kayo, sabi nagpili. Katong giingon ganina, di ba? Gipili sa Dios. Mo bitaw ingon na, "Hail full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women." Nya ang Dios ang namulong ana pinaagi sa gitawag og sa anghel. So kung ang mahal nga birhen mooy motabang og pag-ampo para namong mga Katoliko, dunggon gyud na sa Ginoong Dios. Yang problema, pangunahon na ining atong mga higala nga mga sulpot, karon wa pay nalangit. Sus Ginoo kin taon, supak man na sa gitudlo sa balaang kasulatan. Kato maganing kawatan, ingon mga si Kristo, karon dayon dadon ko ikaw sa paraiso. O wa pay gitog na langit, mali si Kristo. Ngayon niya, karon dayon dadon ko ikaw sa paraiso. Oh, saon man to? Nyakap tong tawag ini mga kalag sa mga nangamati ni nga iyang gipang bitbit daw bihag padong to sa langit. Saan man to? So kung iya tong gipang bitbit nga wa toy kooperasyon sa kaluwasan naghihimo ni Ginoong Jesucristo, igo lang tong giluwas ni Ginoong Jesucristo, how much more ang mahal nga birhen? Di ba? Ang kalag ug ang lawas sa mahal nga birhen gibit-bit na ni Kristo sa langit. Sa hinungdan na kanang maong bayhana sa tanang gitawag og tao, siya ang naay dako nga role sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa kalibutan. Mo na nga basa kaliwat lagi bitin lagi di sa kunsaon ni wag masabot, di makasabot ngano man kay ang ilang tumo og tinguha to attack the Blessed Virgin, to destroy the
dignity of the Blessed Virgin sa hinungdan na kanang maong mga tawhana way grasya sa pagtuo, way grasyang makasantos og sigurado ta si bisan kinsa ka motuo nila sigurado gyud nga makaangkon ug maabto didto sa impyerno. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.